Ang Ginoo manakan ninyo. Kinitlo gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Mateo. Unya miadto si Jesus sa yuta duol sa lungsod sa Cesarea Filipo, ug didto nangutana siya sa iyang mga tinun-an. Sumala sa mga tao, kinsa man ang anak sa tao. Sila mitubag. May nag-ingon nga siya mao si Juan nga magbubunyag. Ang uban nag-ingon nga siya mao si Elias, samtang ang uban nag-ingon nga siya mao si Jeremias o laing propeta. Si Jesus nangutana kanila, apan kamo, unsa may inyong igasulti, kinsa man ako? Ug mitubag si Simon Pedro, ikaw mao ang Mesiyas, ang anak sa Dios nga buhi. Giinan siya ni Jesus, Simon, anak ni Jonas, bulahan kagayud, kay kini maong kamatuuran, wala mo abot kanimo gikan sa bisan kinsang tao, kundi gihatag kanimo sa akong amahan nga atwa sa mga langit. Busa sultihan ko ikaw, ikaw si Pedro, ug ibabaw ni ining bato, tukuron ko ang akong simbahan, ug bisan gani ang kamatayon, dili gayud makabuntog niini. Ihatag ko kanimo ang mga yawi sa gingharian sa langit. Ang imong idili dinhi sa yuta, idili usab dito sa langit. Ug ang imong itugot dinhi sa yuta, itugot usab dito sa langit. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Mga kaigsunan diha ni Kristo, gisahulog na to karon ang kapistahan nila San Pablo ug si San Pedro. Duha ni sila ka pioneers sa atong simbahan, mga apostoles. No, si Pedro, ang iyang focus, nagsanyaw siya sa maayong balita dito sa Jerusalem, no, sa mga Hudiyo. Si Pablo noon, no, gipili siya aron mahimong apostol sa mga Hentil. So si Pablo, mura ni siya misyonero, no? Isag asa na lang siya nangadto, nagsanyaw sa maayong balita, no? After being a persecutor, nahimo siyang hero sa pagtuo. Kasagaran, kung tanaw ko sa mga YouTube, no, sa Facebook, ay mga short videos dito, no? Discussion bahin sa simbahan ni siya, no? Kung unsa gayud ang simbahan na gitukod ni Jesus. No? Usa ra gyud ang tubagan na simple gyud kaayo. Ang simbahan nga naay gitawag nga apostolic succession. No? Ang apostolic succession means pwede nato i-trace hangtod sa panahon ni Jesus kung unsa ang simbahan nga iyang gitukod. O kita mga Roman Catholic, ang atong unang pope, unang Santo Papa nato, mao si San Pedro. Yun. So kung tanaon nato from karon si Pope Leo hangtod gyud sa panahon ni Pedro, makita gyud nato historically ug naa pa gyud facts nga kini ang simbahan gitukod ni Jesus, no, sa iyang gisulti karon. Ingon siya, sultihan ko ikaw si Pedro ug ibabaw ni ining bato, tukuron ko ang akong simbahan. That's the fact. Na ay simbahan na gitukod si Kristo ug mao ang Catholic Church. The Roman Catholic Church with the apostolic succession. Kaya pwede nato i-trace historically with facts. Nga ang atong simbahan gitukod ni Jesus ibabaw sa bato nga gitawag og Pedro, ang unang pope nato. So, ayaw gyud pagunahon lain, no? Bisan pa daghan sila gisulti, no? Daghan sila mga ideas, they don't know. No? They don't know. Basin ang ilang mga gisulti kay batok jay sa ebanghelyo, no? Dili ka matuuran. Ang kamatuuran da sa ebanghelyo karon. So ini ang mga missionary work ni San Pablo, nagsugod ni siya dito sa Damascus.
No, dito ang iyang conversion na hitabo. Then sukad adto hangtod sa iyang kamatayon, wag gyud siya niundang sa pagsangyaw sa maayong balita, no. Ingana ka transformative ang gospel. Kung dawaton gyud nato ang pagtuo, kung dawaton nato ang mensahe sa ebanghelyo, we become stronger, no? Mas lig-on ta, enthusiastic pa jud sa pagsangyaw sa maayong balita, no? Nagingon bitaw siya nga, for me to live is Christ and to die is a gain, no? Everything about St. Paul was Jesus, resurrection. Si Jesus iyang pagkabanhaw ug ang kaluwasan nga gihatag kanato. And that's the message of today's celebration, no? Ang atong pagtuon dili lang ni siya kanang ideology, no? Dili lang kanang murag t-shirt nga imong gisulob, dili. Faith is life and life is faith. Nga na, ang pagtuo kinabuhi o ang kinabuhi pagtuo. Everything we believe, we should live it, no? Na ang tanan natong gituuhan kinahanglan nga ipakita nato, gisangyaw nato sa atong kinabuhi. Mga kaigsunan diha ni Kristo, sa pagsaulog nato karon sa sa kapistahan nila apostoles, si San Pablo ug si San Pedro, mahimuon tatang maayong o tinuod nga saksi sa atong pagtuo. Unya, makonvince pud unta nato ang uban nga ang simbahan nga gitukod ni Jesus mao ang simbahan Katoliko ug wanay lain, no? My dearly brothers and sisters, as we celebrate the lives of these two great apostles, may we strive to be missionaries, to live our faith, to live what we believe in, and to give our life for the sharing and distribution of the gospel to other people.